Sa ngalan samahan og sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaka ninyo. Rasap ni Mga igsoon ni Santos nga misa itong iapil sa mga pagampo ang first batch sa kaparian nga nagpahigayon sugod karon sa ilahang annual retreat dito sa Holy Family Retreat House. Maginulsolita sa mga sala, Armanda mitapag sa ulog Santos nga misa. Ginoong Jesus, nakasala kami, nakalapas sa imo kayo, kaloy kami, kaloy kami, luwas sa kami, o Kaluyan da kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa mga sala, dadon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Diyos, saman nga magahom o ang pagtuong ang imong anak na matayog na banhaw, nangamuyo kami alang sa mga igsoon nga nangamatay diyan ni Kristo, banhawa sila pinagining misteryo, aron pag-ambit sa imayan ni Kristo nga nabanhaw, kini among ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya mibiya ang mga tao ug miadto sa usa ka dapit diin makita nila sa ubos ang Sodoma. Mikuyog si Abraham kanila aron pagpagikan. Ug nagkanayon ang Ginoo. Dili ko ikatago gikan kang Abraham ang akong buhaton. Ang iyang mga kaliwat mahimong dako ug gamhanang nasod. Ug ang tanan nga nasod sa kalibutan, maghangyo kanako, nga panalanginan ko sila ingon sa akong pagpanalangin kaniya. Gipili ko siya aron suguon niya ang iyang mga anak, ug ang iyang umaabot nga panimalay, sa pagtuman sa akong mga sugo, pinaagi sa pagbuhat sa husto ug matarong. Ug buhaton ko kaniya ang tanan, nga akong gisaad. Unya miingon kang Abraham ang Ginoo. Hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora, ug ang ilang sala dako kaayo. Busa mulugsong ako aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo ug mipadayon pa ingon sa Sodoma. Apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana. Laglangon mo ba gayud ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit adunay kalim-an ka tawo nga walay sala didto. Laglagon mo ba ang tibuok siyudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas kalim-an kataw? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patyon ang mga walay sala, uban sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat. Kay kun buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiagom sa silot, uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo. Ang maghuhukom sa tibuok kalibutan, kinahanglang magbuhat sa angay gayud. Ang Ginoo miingon, kun makakaplag akog kalim-an katao nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok siyudad tungod lamang kanila. Unya miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo.
Tao lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalig aduna namay kapatan ug 5 ka tawo nga walay sala didto inay kalim-an. Laglangon mo ba ang tibuok siyudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang siyudad kung makakaplag ako kapatan og 5 ka tawo nga walay sala. Unya miingon na usab si Abraham, tingali kapatan ra ka tawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun adunay kapatan ka tawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo nga mopadayon ako sa pagsulti. Padanglit katluan lamang ka tawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun makakaplag ako katluan ka tawo. Miingon si Abraham, pasaylua intawon ako Ginoo nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit makakaplag ka lamang kawhaan ka tawo. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang siyudad kung makakaplag ako kawhaan ka tawo. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo niining katapusan kong pagsulti. Pananglit aduna lamay napulo nga mga imong makaplagan, unsay mahitabo? Ang Ginoo mitubag, dili ko kinilaglagon kun adunay napulo. Human siya makigsulti kang Abraham, mibiya ang Ginoo ug mipauli si Abraham. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyo. Ang Ginoo maayo ug maluluyo. Daigang ang Ginoo kalagko, tibuok kong kaugalingon, daigang iyang balaan nga ngalan. Daiga ang Ginoo kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo ug maluluyo. Gipasaylo niya ang tanan mong mga kadautan. Giayo niya ang tanan mong mga sakit. Giluwas niyang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gipurong-purungan ikaw niya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyo. Maluluyon ug maayo ang Ginoo. Dugay nga masuko o puno sa kaayo. Dili siya kanunay nga mga saba, ni masuko siya sa kahangturan. Ang Ginoo maayo ug maluluyo. Dili sumala sa tong mga sala,
nagbuhat siya kanato, nimibalos siya kanato, sumala sa tung mga kasalanan. Kay ingon nga ang mga langit, hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaluoy, alang kanila nga mahadlukon kaniya. Ang Ginoo maayo, ug maluluy-o. Alleluia, Alleluia, wikain mo, buo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo man kaninyo. Nasa Pinoy. Pagbasa ng Gikan Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himiyaw ni Ikaw, O Ginoo. Sa bagitan ni Jesus sa mga tao nga nagalirong kaniya, maingon siya sa iya mga tinunan, manabuk kita sa lanaw. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga may duol kaniya og miingon, magtutudlo, andam ako sa bagkuyog kaniyo bisag asa kamuadto. Sa Jesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan, ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Og may laing tinunan nga miingon, Sir, mopauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Sa Jesus mitubag, sunod ka nako, ug pasagdi mga patay nga mao'y maglubong sa ilang mga minatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Egon Ikaw, Kristo. Mga kaigsunan, may gabi kaninyong tanan. So dinhi sa mga gibasa laban na sa Santos nga Ebanghelyo, gihulagway dinhi ni San Mateo ang kining atong pagkatinunan sa Ginoo. Now, sa atong pagkatinunan sa Ginoo, kahibalo ang Ginoo mubasa sa atong hunahuna kasing-kasing. Muna dili na to ma-fake siya. Ma-fake na to itong isig kaingon, pero ang Ginoo dili ma-fake. Sa Ebanghelyo, usa ka magtutudlo sa balaod, a scribe, eagerly nisulti kang Jesus, andam kong mukuyog kanimo bisan asa ka moadto. Natural, anda siya mukuyog kang Jesus kay ngano man sikat sa Jesus, daghang followers, daghang milagrong gihimo, so daghang tao, kung magnegosyo siya, click kayo iyang negosyo. So ang iyang pagsunod kang Jesus, it is not so much of knowing Jesus more and loving Jesus more. It was more of business. Mulambo ko dining dapita. Muna sukad nga gitubag siya na Jesus kiingnan nga ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. So are you sure you wanna follow me? Life is hard. Are you ready to live in poverty? Sukad niadto ang maong magtutudlo sa balaod, wala na gyud igdungog. So daghan ni, daghang Katoliko ingon ani. Sibot kayo, padir, labi nagbag-ong pare, padir. Pero musugod nga na yung pare sa tinuod, uy, si Father, stricto mo na is Father. Nga naman, ganahan ta nga sama sa magtutudlo sa balaod, moduol ta sa Ginoo on our own terms. Ganahan ta nga moduol sa pari nga bag-o kay natay giapas tingali a position in the Parish Pastoral Council for that matter. O niya inigsugod nagbatbat sa pari, maingon ay di man ko fit
sa gisulti ni Father, palayo na lang ko. A person who trusts in God, in the light, is nothing. A person who trusts in God in the dark, that is faith. Muna'y tinuray na ay pagtuo. Ang sabaan sa parokya, sa bagong pari nga moabot, wa gani esperansa. Kuto bargiras baba. Pero katong dugay mo duol sa pari, nagpahipi ra gina sila in town. Dili bitaw presenting ngadto sa pari. Just waiting for the right time. Pero kanang nothing to contribute in the community, amonay gara-garaon, monay sabaan. Based on asang parokya, monay nahitabo, based on the experience sa mga old as well as nangamatay nga kaparian. Tanang sabaan sa bagong pari, inigabot sa bagong pari, wa ginay maayong ika-contribute sa parokya. Saba lang ginang ilaha. Aron sila unsa man ma-recognize. Mura bitaw ka, i-recognize mo ko pader, oy, ako ba iniduol nimo pader? So dili maayo. Life is hard para sa Ginoo. So ganahan ka magisuod ka nako, then follow rules. You have rules in your home, so in the church there are also rules. Sibot kayo makikisurya pare, pero inig-ingon na sa pare, inig-simba, dili mag-short pants. Ayay, ego ko na. Nawala, di na ganang masimba. Sama nini magtutudlo sa balaod, gayong na sa Ginoo, life is hard. Are you ready? Wa na. Gara-gara ragyod kutob. Sunod, kini ikaduha nga tao, mo uli una ako sir, aron paglubong sa akong amahan. Say paglubong o pag namatay, ilubong na de. Kanang mga tao nga doon ay gitawag atong flimsy reasoning. Mabaho ra kay rason. Muuli kay maglubong, wa pa namatay, ilubong na. Mga lagad ko sa simbahan, Father, inig-retire nako. Daghanan ng tao ko na ilahan ini nangamatay, wa ka serve. Nga naman, wala pa ka retire, namatire. Ni tire man, namatire. So, saan pag-serve? Muna ang gusto sa Ginoo nga in the midst of the dark moments of our life, bugat nga panahon sa mong ginabuhi ka na kay trabaho, na kay giatiman nga pamilya, you still manage to have time for God, then mo yung Ginoo, that's faith. Pero yung ka nga, unyar ako mga lagad, Father, ka ng tunhay ng tanan, awa kay kalainan nining ingon, maglubong usa ko. O sa regisulti sa Ginoo, sunod na ko. It's now or never. Deal or no deal. Wa gitay kapilian, wa tay kalutsan sa Ginoo. Muna nga ayaw huwata, ayaw lang ipanghinambog diha, igara-gara nga basta mo retire lang yun ko, mga lagad na yun ko. Inig-retire nimo, mag-enjoy ka sa imong retirement benefits. Or inig-retire nimo, mabak subject na bug ka. Anong back subject man, ikaw na magatiman sa iyong mga apo. Wala na ko'y panahon, Father, oy, kay magatiman mo ko sa mga apo, oy. Wala na. So, sa may gusto sa Ginoo, sunod na ako, detach yourself from anything nga dili ka maduol nako. So, bisan unsa man siya nga makapalayo nimo nako, detach from it. Sunod nako, ayaw pagapos sa unsay makapalayo nimo nga rin ako. Dado nato ang ato mga panginahanglan ato bangan sa Dios, ato nga mga kansang anak na nag-una ka nato o nagtawag ka nato sa pagsunod kaniya. Masaligon kita magampo sa pag-ingon, Amahan, liguna kami sa imong grasya. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga ang mga namunuan sa simbahan, ugang tanan nga kabahin sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, mula hutay diha sa ilang panaad sa pagsunod kang Kristo. Magampo kita.
Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga matag adlaw, mabag-o ang atong Kristohanong katilingban, pinaagi sa atong pagtuo sa pulong sa Dios, nga nagtawag kanato ngadto sa mas maayong pagkinabuhi. Magampo kita. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga sila nga nawadag paglaom tungod sa atong mga kasaypanan, makaamgo nga si Kristo ang atong Pangulo, kanunay nagauban kanato ug nagtabang kanato sa pagdala sa atong mga palasonon. Magampo kita. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga sila nga naluya tungod sa mga balatian, makasalig sa paghupay sa Dios, pinaagi sa maamumahong pagsuporta sa ilang mga kabanay. Magampo kita. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Nga ang mga nangamatay nga misunod kang Jesus, makasulod sa balaang presensya sa Dios, hangtod sa hangtod didto sa langit. Magampo kita. Amahan, liguna kami sa imong grasya. Diyos sa mga amahan, sa matingwa sa pagsunod diha sa mga lakang sa mga anak, usaha kami sa unang-unag sa kasing-kasing pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, hiningamong mga gasa, timaan sa mugugma, sa kupaog sa tusa. Kining panog, kining dino, ginamasok kamot sa tao. Mga grasya, bunga sa mong pangaliyang ihatag na kanamo o langit nung amahan. Mga igsoon, pagambo kamo, aran ng ako ganyan sa sakripisyo, dawaton sa Diyos, samahan makagahom sa tanan. Dawaton tas kinuhis kabisog ikan sa imong mga kamot, alang si Piyay Bugimay siyang ngalan, alang usab sa itong abuslanan o sa tibugyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kini among halad, alang sa kaluwas na mga igsunan nga nangamatay, si Kristo maluhis paghukom kanila, kay mituman sila kaniya, ngailang Ginoog manluluwas, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manak kaninyo, Nasab kanimo, ibayaw niya makasing-kasing, ang namibayong res Ginoo, magpasalamat kita sa Ginoo nga doon Dios. ang may matarong. Santos nga mahan Dios na tunay magaom sa nanay matarong gayod, nga ang pasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay gidawat niya ang pagpakamatay aron luwason niya sa kamatayon ng tanang katawhan. Nagpakamatay siya nga malipayon aron magpakabuhi kami alang kanimo lamang hangtod sa kangturan ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa mga himaya, duyog silang wayhunong nga bagawit. Santos, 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 Ginoo, puno ang langit, ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos, di ka o ginawang tuburan sa nga santos, ipadalagi mga espiritu, aram magsantos di magasa,
aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong galingon, mikuha sa iyo og pani, pasalamat kanimo, mipikas sa mga daning adto sa matinunan ug miingon. Dawata kininyo nga tanan og kana, kay kini mao kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Asamang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, sa masalamat kini pag-usab, mihata ning adto sa matinunan ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay wala alang kanini ug alang sa mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik ngini. Araw maghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga mga tubang ug mga alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa ibong kalibutan, himong mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo 14 among papa ni Jose among obispo sa mga pari. Hinumdumi sa pamaigsoon nga nangamatay, malawaman nga banhaw sila ang tanan nga matay diya sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang banauban sa mga apostoles ug sa nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygo, nagamo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Hinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga amahan, diya sa kayusan sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magambog kita ngadto sa dolangit mga amahan, atong amito nga pulong itudlo kanato sa manunubos Dios sa bagingon. Amahan namo ana sa malangit, pagdaigo ni imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot ini sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa madagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mga sala. Mayngon na basaylo kami sa nagasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa ng kasamok, samta na paabot kaming malaumon, sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man gingarian ang gahong gangamayan tos kanturan. Ginoo Kristo na iyong kayo sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mga sala, kung ibagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, atagi sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhiyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay man kaninyo, ipakita ta karon atong panaginig sunay. Cordero sa Dios na nagawang tang sa sala sa kalibutan, kaloy kami, atagi kami sa kalinaw, kaloy kami, atagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay maglawat kanimo, apan ipamulong lamang ug gumaya ko. Ang lawas si Kristo. Amen. Reminder sa dili pa mga lawat.
Sa atong pagpangalawat, atong ipadayon ang paghatag sa tumang pagtahod sa Ginoo, pinaagi sa pagluhod sa usa ka tuhod, samtang ang imong gisundan nagalawat pa. Humanog luhod, mubarog, pwede na ibuka ang baba, samtang ipagawas og dyutay ang dila, aron dawaton ang lawas ni Kristo diha sa dila. Ang mga kamot ibutang sa dughan nga nakabendito or praying position. Humanog dawat sa lawas ni Kristo, mubalik sa lingkuranan. Salamat. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, ihatag ang iyong mga alagad nga nangamatay, magatapon nga na sa pulayanan sa kahayag ug kalinaw, kaya lang kanila among isaulo kini sakripisyo sa Eucharistia, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Prayer for priest. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priest. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love, which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priest, take to your heart your sons who are close to you because of the priestly ordination and because of powers they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, Pray for us. bulahan kato nangamatay diya sa Ginoo, itugon na pahulay sa lagikan sa makabudlay, kang ilang mamayong buhat naguban kanila. Pahulay nga dayon, ihatag kanila o Ginoo. Kung kaya ko ay pagkapalong muna nagunta kanila hantod sa kanturan. O pahulay daw sila sa kalinaw. Amen. Ang ilang kalag o mga kalag sa magtutuo nga nangamatay na, tungod sa Diyos ng kaluoy, mapahulay ta sa kalinaw. Amen. Ang ginumanak kaninyo, Nasa o manalangin ng Diyos, magawom sa tanan, ang Amahan, o Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, darang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.